Kalit nga mikayo ang usa ka telco tower sa Mandaue City nga gikaalarmahan sa mga residente ug sa CDRRMO. Ang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa may sitio Upper Central Tabuk, Mandaue City ni atong miaging simana. Nakugang ang mga residente sa kalit kapag kayo nini ibabang bahin sa tower sa telecommunications company. Nagpakapaka kuno ug nagtagak-tagak pa ang spark niini. Ang video kuha sa operations head sa CDRRMO ngan alerto usab sa panghitabo labi na nga dunay mga balay palibot sa cell site. Tanaw na ko kuan, wala nagtuto na ang kuan tayo. Nagpadagan lang ko kuan, nagpa-standbyan na ko kanang fire truck dito sa tungod kay nagtuo ko nga na mga balay sa tungod ba. So, wala man di ay naramas kilid. Matod sa CDRRMO, gipasagda na lang nga muhunong ang pagkayo human sa pipila ka minutos. Wala ra hinoy na unsa sa maong insidente. Matod ni Suico, wa pa masayri kung unsay nakaingon sa maong kayo kay wala say naabtang tao sa ilang pagresponde. Nakakural hinuon ang maong tower. Ako tang kanon wabay mga harmful chemicals nga sud alang kuan. Anang katong ilang mga transformer. Nico Sereno, Balitang Bisdak.